Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilim-lim mga naksamay. Ay na, saan ba na paray? Nagkaro kamot. Apayan niya manin natin basol ka. Di ka na yan. Pananglang-langsot mo kanya. Anya? Mauma akon kan ka. Umay ka dito. Dito abay ko. Adaytan, ito ako nitisangan paray. Wen talaga nga dakan itisagok. Aday ka. Apay nga bigla na milata na kinabil paray. Inton maminsan. Di ka naglanglangsot Limtag mo, day tasubsob mo ba daw? Ginabil na ni parenting tuyang. Anya? Nuamok lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. Saan ngamin ang nasaya at ti aglang-lang sot ba daw? Anya nga ita? Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin da, tisubsob ka. Masuro na. Ay naba daw, agnakam ka ngatan. Ay, kasano nga agnakimak. Kahit saan mo't anasayati, naramid dahi dya, parinteng. Ay, una yan. Salbagiday. Na, ay nagadukot alaw-lawat mo. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mo lakot kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay, masurunak. Hindi damaw. Masakit ni Kwarog. Idi kwan, kunana anatay. Idi na panak iji ospital, si bibiyag gayam ni Kwarog. Ay, Ay, may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawin dito kabildatan. Gayam imun unan. ay nalipatan na siguro nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anusunin. Kunanang nga aduda nga umay agtrabaho iti papaaramid ka. Nagpapartiak iti may sa akaldeng, kay nagpaluto ak iti adu nga inapaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ngagpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayon baga adida umay. Tapno saan ana ilawlaw ang tao. Ay, surod ko. Kinapudno na, namin adumat alinang sutan nak ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak, tabayadan na inton bigat, igam saan mo? Ay, uray sak. Kunana nga igatangak iti arak, tasukatan na kanaw. Hangam, di namat sinuksukatan. Iso na sayaat, no inikan ni Kapitan iti pagnakman na. Nagnakam nanakwanang. Ay, makatumpong ko maitit katapat na ako nada. Ay, sapay la kumaa. Idi nagsakitak. Imbaga nakit din ang nataya. Ay, nagrigatan ay ati nakakaasi pa nagbiag tuyan. Ay, wunda. Iso masapol nga aggagat ka amang gerd. Ay, agsasadutan no kasto nga 10 kwarta. Anya? May sapay aparikot ko dahi taman. Margay parangan ti balay ta. Ay, kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pang patarimaan ta. Anya nga tan lumapangga ka ni Mari Banang. Umutang ka kingkuan na. Anya? Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton ito kampay iday iti 50,000 na kwartata. Ngayon pautang ta kini Pulanaw. Di ka pala nadidigra iti panang kabilken ka ni Kapitan. Ay, kaano pa yung nga bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakkel nga rod maray. 50 mil. Nagdakelan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay kat kanayon nyo ang mapansingiran tapno itad da. Ay, gumatang ako may ti bat-bataw. Tapag patarimaan mi iti sango ti balay mi maray. Kastaya. Ay uwan Ada ka di kwartam dita, maray. Tay supay lang man ti buludek. Iko Ay awan kwartak mabalin ko maipabulod kan ka, Kabadaw. Namati ni Mari Kuanang nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya, lang sutam ni Marikwan. Tagari Tadda plano ka na sayat. Anya? Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. No anya man day ta, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma. Ay
Ay na, diyak ko marami din day tayo. Ngam ka sa pulak ti kwarta ita. Mala, makamu ka nga raw. Adda ka no 50K a kwartada ka ba dong ngayon pautang da? Anya? Nangalaan da ko mga iti kwarta ngayon pautang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa ah. Aya, Umut-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kumaa. Sayo patungan magbayad da. Kumangarod ah. Nawam magkwartak. Idakdakkel yo kumati porsinto na. O di agganan siya kayo bay. Bumulot akman iti kwartam di takwarab. Abay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga rod, ngam inutang da pailaeng. Agbayad da, inton ka ni 3 a bulan. Kanikatlo a bulan. Way, kasta nga rod. Mabalin ka day, apautangan na pailaeng. Mano ay ati utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, day ta 30 mil. Mabalinain. Kasapulang amin kay. 30 mil. Kano nga bayadam? Ay kay no may dabayadan ti inutang da kanyak ah. Intong ka ni 3 a bulan. Ha? Sige. Ikarigata nga itidkin ka day ta kwarta, tataba daw. Ay na, agyaman na kwarog ah. Angim na ah. Ada interes na ti kwarta ka buludam. Ay way, don't worry kwarog. Kayang-kaya ka. Babayaran kita. Eh, 30,000 pesos amin day toy dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kuan matnag mo kit diti daduma. Mayak to, pay ngay ayaman abilangin. Ammom lang nga rudan ti bilang na. Ang ulit-ulitan pailaan. Nay, damag gaham kwartayo ang gain. Sige, panawan kayo pa dito, ikwarog. Ado pa'y taramidak. Sige lang. Ang gain, mabalin ka din nga umutang iti kwartayaw. Masapol ko ti kwarta. Pangusarap ko ma. Ay, ado ang gain. Pautangan na ko ma iti 30,000 pesos. Di pa kat alam amin ang dati bilbilagat. Uray tabayadak tumit lang nga dagaws. Apaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos. Kamaw dyanan na. Ang damot lang ang kwartak itatuya. Nukas ta nga raw, pasimintumon ti paraangan ta. Wan ka day. Agparami dak tumot tayo iti siminto apader. Nasayat nga raw. Buti ti kwartam. Saan na masapaol? Tasyak ti mapan gumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum kumpormi manendita ti mapan mo gatgatangan? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Wan ka day. Danag mo na ya. Mala, rumara ka. Nagadumatan ti 10 a kilo a karni ti baboy ka ba daw? Wan maray. Tado ti umay agtrabaho inton bigat. Ay, isumat lagayam ah. Kunak, ano si daon nyo laang addo ah? Ken 10 a bungon na tinapay. 4 a buti ti arak. Ken kompleto mo ten nga pagrikadaw no adda dita, maray. Adda ah. Sige. Kaikabil ko amin iti eko bag dagiti gatangam ka ba daw? Ken kagudwa ka ba na bagas, maray. Sige, mabiit laang nga road. May sa atrak abat bataw, ken 10 ket 2 siminto amin, pare. Day talaan, awan landok na. Agure ka, tadyak final pass. Ay. Adda na yun na. Ha? Lanlan daw, ken darat. Ay, Kayat ka, iyag mo amin, inton bigat. ay wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo ang mapan mangala iji ilay. Ibaon ko ni Kwaraw. Kayat ka, eksakto nga oras, alas 8. Isang pet yun, ti order ka. Win, di ka kadagda nagtasyak ti makaama. Kay masan to tagluto iti masida, kin merienda. Mano ay ati umay agtrabaho nga inayabam. Aduda, ni Tasyaw, ni Unyok, ni Kabalaw, ken adapay lay mababaro akadwada nga umay. Tapno mabibiyay. Nukasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Why, sungarod nga doon isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlang. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat, iti kasta.
Napigsada nga agtrabaho, inton biga. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita. Ay, sinalbag. Apay nga. Sapay nagadaw dagitin sa ganak amakan. Kunak bagay tati pa nagtrabaho da. At tinasaya at mapankakin ni Kapitan. Amwam no apay. Pay mantan naksarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da ije ili asiminto ken darat. Awan ang Kyle. Ay, Next week da ka nung agpadilibay. daa. Kasano nga ta itan di pare badong? Aguray da ah. Ay. Ay, sa pa isuti sumungan. Ay, Paray! Harag! Di-order ko ay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa, iti 1 week pare. Anya! Kinuim pa siguradong nga yug-yuy da. Awan nga rod. Ay, basol ko pa, na awan istak da. Alaman. Nukas na nga rod, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Anda imay dito ay nagdamag kanyak. No, anda ka nung ti-order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kanta siya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailaw-law anak kit din ang nagluto. Awan damag kayam. Ti parikod. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin na ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pa ila ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan na. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa yung iti sweldo da. Ayan nan nga di kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isubli mo ti kwarta ka binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita ko araw. Ay, panghasiyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Ako kastoy na eh. Amin na kung king ka ita. Tipudnaw ko araw. Pudno nga. Kung kunaklaan nga da kwarta may ngayon pautang ka. Ha? Inapudno na. Langsot ko lang da jay. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang lamin na mo kapangalaki iti kwarta may ko araw. Ay, ninam na maglagit din nga ginteres iti 5,000. O ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan maggayam? Ay, jaklaim pagarup akas tagayam ti planom badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog ah. Ito nagastos kong ti kwarta na. Una, ngamnungay idarum na kakin ni Kapitan. Ay makamuditan na. Ay, sana balik ko manunalpasin ti parikot ka. Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali tasaan damot ang makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatarimaan ti parangan ta. Anya! Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Pari Badong. Iso nga imbayak ta ibagakkan ka. Sikahan ti agdiskitar iti pagbayad yo marituyang. Anya! Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di ka kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Pari Badong iday. Ay iko ha. Un, pudno day ta, maray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, maray. Ay, delikado ni Pari Badong ka ni Inteng. Numaamuan na day toy. Sige, maray. Kasaritak taw ni Badaw. Awan ti palimad adilong taw. Iso na amwak ti amin. No kasta, amom nga inulbudak lang ni kwarog pare. No apay met Ati jak kay kayat nga aramidem kat isumot ti kay kayat mong aramidem. Ha? Timot imbagakken ka. Ngayon ton maminsan, di ka nagul-ulbawd ngam inaramid mo lata. Kayat mo sa mata isel-sel ka di ta unag ti abot mo wano pagpaludan. Ay, saan mo ta pare, pangasim mo na. Kasyan na ka diya. Pakawanin na kuma. Ikarek, jakon ulitin pare. Pagbalbaliw akaon, fix man. Isublim ti kwartak nga intad ka ni kwarog. Ay, nawan pagbayad ba?
Sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan paray, isubli kaon. Ay, mabwisit aki diti kastoy abiyag. Ay, Talaga ang mabwisit ka at gululbot ka. Ulitin to pa naramid mau. ay saan paray. Agbalbaliw akaon. Narigagayam taglang lang sa. Ay, napakawanan na ka diya paray. Ay na, Tata Badong! Di kay agulbod, naawan palimod adilumtaw, kas kuna ni Kapitan. Tay kunadan, no dakas ti aramid mo, dakas tumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan, Tata Badong. Ala, sigay! Ditang tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Entertainment! Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayan kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kumusta ti 5 bulan apa nagtrabahom iji Manila? Ha? Anong sinabi mo paray? Na! Yay! Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ha? 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo pare. Na. Mamati ka! Dagiti daduman tupay dito. Manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay nakaw, talagang hindi kita maintindihan, pare Inteng. Na. Ay, ala! Oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Enteng, kunam amapan ka makisarsarita kan ni Pare Badong. Hay, makapawan ganas! Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Pare Badong, tiagsao iti Iloco. Anya, Kapaasar. Diyak ama no agsasao ni Pare Badong iti pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. ay na, 5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nanti pagsasao na. Isungaraw na pinanawak na maasara kun. Awang ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak ang mamate, Enteng. Ay, urasyak! Mamati ka! Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, tuyang. Anya! Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. Di nakman pagpungtutan ba daw? Anong sinabi mo? Agsao kay tilukaw. Tano saan? Nakitam na tayo. Ano yan? Parang balonite? Ha? Talaga abalunatan ka ba daw? No di ka pa'y agsao iti ilukaw. Salbag ka. Ay, ayoko na sa'yo. Hindi kita maintindihan, tuyang. Hoy! Agsabi ka dito! Badang! Ay, Kwarag. Abay, Tata Badong. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako nito yan. Talna ka man. Pataga-tagalog ka pa ilang, Mike. Ay, natatakot ako, Kwarag. May dala siyang balonite. Anyang namin ti basol yung aya. Takang kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Kwarag? Hindi kita maintindihan. Na. Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka da ito'y balunot mo abinulod ka umarebanang. Muto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pare Badong iti ilukaw. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng.
Sana balimot kit di no kastalaang maray. Mangibabain nga raud. Tinasken saan nga agtakaw, wano agaramid iti kinadakos. Ay uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni Badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapong taot. Kahit obvious mo't nga ba ngagin ko lang ni Pare Badong adi na maawatan ti Ilukaw. Addagayam tikas jay. Malipatan dati pagsasauda. Patsimot ni Pare Badong. Na Mabalin ko no, may sanga ubing idinapan iji Manila. Laklakaya din. Apay malipatan na kita ang tagsao iti Ilukaw. mas daawak Isu amadipod ita. Awan ganas kaon nga masidekin ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal talyawan. Lumabas akong itisangot itirsi na di kagawan ko na. Parinteng! Pare! Di Pare Badong mo na jay. Ay, jaktal talyawan ti Lukaw. Pare! Ikaw ba yan? Na, Halika muna dito! halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo agin kuko na di taan alipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare! Inom tayo! May alak at pulutan dito! Day taman. Sige! Umay na ako dyan sa iyo! Teka, pare! Parang nagbago ka ngayon Anya? Ano? Bakit? Ganyan! Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay napo. Lapdan nakta mga nomadis nugo timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Totoo yan! Talaga ka di maamutag sa uiti Ilukaw, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaon ng Ilukaw? at iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Sige. Magkwento ka ng story mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito sinanay kagawan ko na. Tada napataga pa panak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Ewan! Saka lang hindi nabati pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Iba yata ang sinasabi mo, pare Deng. Papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Uwi na ako doon. Wala na ang pulutan at alak. Wala na. Nakaw, kagawad ko, anan. Inubos pala ni Parenteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay na, kabadong. Agsao ka di iti Ilukaw. Ngamen, matirti-retirti dila ka makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay Parenteng. Siya ang magbabayad sa utang ko. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni Parenteng lahat ng inorder ko Na. Uutang ako sa'yo ng para sa akin. Para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo mo't nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngig na.
Agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapno maawatan na ka ni Kabadong. Ah? Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti Ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan Amo mo ti agsao iti Tagalog kat. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng Ilokaw? Mabuti at dumating ka, Kwarog. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay Parenteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Parenteng! Day, nimet pari badong day jay enteng. Agturong dito'y balay. Anya nga tati uman na ibaga. Ay, jak kaya ti makisagukin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Kat, anya nga iti aramidam. Ala nga napagsubliam. Ay, ayan ni Brown ay. Ayabak man ta, abugin naman ni pare badong. Pare! Ay, tu, Brown ay. Ay, enteng. Umay ka. Hing ka bang kigtutan ni pare badong. Ngam di mo kagkagatan Brown ay. Ay na, naglaing. Nagyaman nakta na awatam ti imbaga Brown ay. Sige. Asaw! Ay, Parenteng! Tuy aso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, daruban na kong ti aso yaw! Ay, Pareng! Ay, salaki. Ay, Brown ay. Pustar. Ay, sarda nga mo ni pare badong. Ay, si Marden na ti aso yaw! Agyaman na! Tadinak rin ang rangkay akinagat ti aso, pare! Eh, sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Ah! Salbag ka mo. Ah! Kunam analipatan mo ti agsao iti Ilukaw. Adi mo amo, kan maawatan. Ay, pare! Ito, dati naulan na kalati asok. Nagsao ka mo ten abigla iti Ilukaw. Ah! Pamanaknak day tayo, ngagin ko kuna ka lang. Ah! Ay, Ay, kuha, Parenteng! Ano kasi? Ganito! ano kasi nga, inay. Huston, Ah! mangluluko ka lang. Nang runa una kanyak, may sa barangay captain. Ay, agawid kan. Ay, sige! Una, pare! Wow! Oo nga. Ay, inayan ito. Nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wan garud maray. Isu ati naulag ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasaw tayo nga Ilukaw. Kat saan mo't ngamin akapapate analipatan ng ti agsaw iti Iluko. Kalpasan ti 5 bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Garud Ay! Nay! Maray! Ay, di katawaan nyo ditaw. Maribanang, marikwanang. Ay, sorry, Marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pare Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti Iluko. Angem, idin nakigtot iti taul ti aso. Kalat mata na nagsaw iti Iluko. Mangibabain na talaga! Mabuti, dumating ka, Tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ay, agtala ka man si Kabadong! Bakit? Tuyang, anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalog! Tuyang? Amok amang luk-luko kalaang. Tapno amam, katawaan da ka, gapo iti kastang aramid mo. Ano? Agsao ka iti Ilukaw! Wanaw! Pang-urang kalaangan iti binasay! Sumardang ka amang luk-lukaw. Iso siguro ang masurun ka ni Kapitan. Ay, masurunan nga raw iti dayja Parenteng. Makitam day tang aramid mo. Agsao ka malagayam iti Ilukaw! Iso na pa, iti balay da Parenteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang ko nga arak, kan pulutan ko kwaraw. Anya? Di kan to ngamin idi maibaon. Ngam idi kasya tinapasamak.
Mabain na kaon kanyang kalma. Isa o siya akong bayad. Mayat Diretso matitan ti panagsaom iti ilo ka, utata ba daw? Mayat gayam, no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalik yaw. Ay, mababain na kong kwaraw. Kanya ka tati aramidak. Ang mga nuwad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. No ituloy yung pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Ang naging kukuna kayo laeng. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwin sa ngagpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pare ba daw? Di mo kunain nga umay kamanin agin ko kuna kanya. Adi mo maawatan ti ilukaw. Salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na po no analipatak ti loko apagsasaw tayaw. Nasayat. Kasta ti kaya ko. Saan namang lukluko ter aramidem. Saan nga agbalin kanyak neta. Ay, pakawanan na kumaparay. Anya pa'y ngay, nudi kasta. Ay na, agyaman ako unay king ka paray. Basta di mo ulitin tinaramid ba? Ay, fix man paray. Saanayin. Nasayat. Laklakayan ka. Basta ter aramidem. Ay na, Tata Badong! Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ano mana, ti importante kuma, nasaya at latatiin kay panaglalangan nga agkakabaranggayan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Iglesia Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman ka rin, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Apay, sa dino ti papanam marituyan, mapanak gumatang iti bugoong di tatersena ni Marikwanang maray. Mapan ka lang gumatang iti bugoong, naka-make up ka pa'y. Bagay kumulaan to'y lipstick ka maray. Ay na maray, naglabasit mo't unay, sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige maray, panawan ka na. Agsibog kalata ka dagiti masitas mau. Ay, umaikan ko anang saan kang agbat-bati. Ay, umaikan. Nakigtot ka, nakakita kanya, maray. Sino kumamati saan na makigtot di talangam? Apay, saan ka di api mintas? Nasobra am tinagpulbos, maray. Permi api muraw day tarupa. Nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuhin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti pimudaw. Nagpatinggalang di tatenged mo tinapudaw. Ay namaray, san ka ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka. Sanak nga umapal, maray. Ibagbagak laang ti pudnaw. Kakaiso na nga inggatangan nak ni Badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mangkiday, maray. Anya ti gatangam? Day man neo. Data. Day tamot subsob mo ti pangitudtudom. Amok nga raw. Ipakpakitak laeng mo'y nalabag a lipstick ko, maray. Wow, amok a nalabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din, ayat ti panang ipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatang. Anya ayat ikat-gatangam, ibagam nga minon. Day tabogo, aw.
kundi make-up. Bugoong malagayam ti umay nagatangan. Surkaw. Tuyang, nakaluto ka? Nakaluto akong badong. Umay ka mangani. Ha? Nanano day tarupan, Tuyang? Pinagpulbos mo sa magyarinan. Na, tauray ka lang nakito. Nagpapinta sa klaeng may. Inusar ka, di ginatang mo ang make-up ka. Saan ka mo mintas, Tuyang? Anya, Adadama alimad ka. ayag tala ka. Kaya't mun samot, asaan ka nga ilot-lotuan ite ka na. Nakitam ni Marito yang maribada. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kan kwa na. Takas taon ay tipos ko, ti make up na. Makakatkatawak mo't nga rod, tanaglabaga unay, jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Marito, yang taag make up mo't ton. Win nga rod ah. No kaano abim makot, isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan kamaray. Anya day ta, bagay ka din ni Marito, yang ti make up na. Maray, adda ka di sa bali at tao, di Twitter senam. Awan mo ti amok, dua talaang mout. Kwa maray, ibagak ti pundaw. Hey, saan na abagay ti ag make up? Kasla al-aliya. Daytoy lang matimakonak maray. Ag bibisin a pumintas. Kaba, bain. Banatiran, tadut-dut mo, kalilibnusan. Nagpintas kan ayato yang kaskala artista. Hoy, Tuyang! Tuyang! Aw, apay aya, nalpas kamutin anangan, mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga't papapintas dito sa nguwanan ti Sarming aya. Nakaluto ak mutin, naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam, apay, di mo inawan. Sino nga tururayam nga ginaw? Ay, saktong madamdama. Ay, jakman nam mo, no apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam, pumanaw kan. Di mo mga bagay ti ag-make-up. Sige, uyawan nakpay, taawan ti meriendam inton madamdama. Awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Nasadot mo't nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga adot ti mulak anateng di ti paraangan. Ekit, ingka mapadigwan inton madamdama taado mo to'y karne ti manaw. Apay nga main tasaan nga agtaraken iti manok asidaan daken ni badong na. Ingka kapadigwan tapno makasidada iti naimas. Wen, inakpadigwan inton madamdama. Kandi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adi dakto liplipatan inton eleksyon. Na, isumot lagayam nga agpadigo ka. Taag kampanya ka. Pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up ka latta, marituyan. Siyempre ay maray. Kaya't ko gayam ang napinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karniti manaw. Ay na, makapabisain. Ay, agyaman na kamaray. Ha? Anya day jay. Kaslada natin nag-akaldiro. Ay, jay po sa mi maray. Agkalkalong iji kusina. Jakpay ngamin nakainaw. Saan ka pa'y nakainaw kat anyat urasan? Panagluluton to man iti pangrabi Una pa'y mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apang yakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Hanggang, agrik-reklamo dagiti karubad na nanatuyang kantata ba daw? Tapay ngay. Naggurugit ka nung ngamin ti arubayan da.
Uray lag tatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basuray di arubayan ti karuba ta. Kit yung kaibagakan ni Nanam Atuyang Ay, kunak ano si ka ti mangibagang kail. Ko, si Kanta Aduter Aramida. Para lang matmapan mangibaga. Mabainak sa. Nanatuyang, ikwarog day tao. Kanta umay ko ibaga. Nanatuyang. Ha! Disturbo ka magsikakwaraw. Ay nyayati bagam. Ha! Abay, kastamot ng tirupam, nana. Agda magkapailan. Agpapapintas agnamaw. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Nagmadimatan ti pa nagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nanatuyang. Saan nakapanguri na? Agungat ka mo tinadagaws. At dalang umay ko ibagakan ka. Ibagamaw! Darasaw! Tasimpa agpaytoy make-up kaw. Linisan nyo kano ti arubayan yaw. Nagkuna! Nagreklamo dagiti karubayaw. Tapay ko mga reklamo da. Isodan ate umay manglinis no kayat da. Masangom ti ag-make-up. Di mo masangot aglinis ita arubayan yaw. Agso ka pa ita talaga pang-urang kan ko raw. Pumanaw ka! Pumanaw ka! Nakauyo-uyong kayaw. Nay, apay ko raw. Nagtartaray ka naggapod ka balay da Marituyang. Kasanaw, napan ko lang yung baga kininana to yung aglinis si arubayan na. Kinagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay unay mo dahitan. Timaraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na amasango ti aglinis di tabalay da? Nga masango na ti ag-make-up. Saan namat nga rod ang bagay? Kasta nga rod mo ti kunak. Imungat-mat ni nana to yang. Manipod na suro-suro ng ag-make-up. Inungtan ni Marituyang ni Kwaro? Uwan ka no. Katpud numat nga min anagrugit jay arubayan da. Agkaiwara ti bulbulong kas kada basura. Si kamang kiditi mangibagakan ni Mari Atuyang. Talinisan na naimbag. Tapay ngay nga ibaw nak. Katno si kati kapitan. Ay, wait. Kaya mo kong teramidak. Ni pare ba dong ti pangibaga? Nasaysaya at pay no kasta. Lumabas kat madamdama dito'y balay. Ay padaanak man ta iso ti kasarita. Mare, asino ti karurugitan ti arubayan na dito'y barangay tayo? Ay naglakasong batan day ta sa ludsod mo, Mare. Uray saan ako nga agpanunot masong bata. Day ta arubayan da Marituyang kan kabadong ti karurugitan. Naglaing kan marikuwanan. No kumakasano ti kinagagat ni Marituyang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. Di mayat Kumaa. Jay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namat nga rod bagay. Ay, di mula ibagbaganday ta iti sa balay, Maray. Tama nga no maidanon kan kuana. Kat kagura na ta ni Marituyang. Mabit man lang, pare. Apay paray. Agreklamo nga men dagiti ka arubayaw. Ta nagrugit ka no ti arubayan yaw. Kuna kung kay, agreklamo dan. Ay amu mo na ya. Nabayang nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kwaraw mapan na ibaga kan ni Marituyang. Ang nagunget ka naw. Ay na, talaga ang naungat ni Tuyang ko ita paray. Nakasagana lata di pang urna. Ay, kun kay. Imbaga, tasaan na kinagat ni Kwaraw. Apay agkagat manan itan ni Marituyang. Ay naungit ko naktumay paray. Ay, si kalata ti mangibaga nga aglinis iti arubayan yaw. Mala, tay turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay maputang kagaya. Ay na, di mo lang mo to ugali na ita paray. Simmabalay. Tuyang may lab. Adda ka man nandito sangwanan nito Sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasaan ka mga ginainaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis ni tarubayan. Ha! Uray ata na pintasak.
Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay kan arubayan tuyang. Sikan taglinay, no kayat mo. Anya nga ti kanon ta ita. Kat saan kamot naglutaw? Ay, sikan na tagluto, no mabising ka. Hamom tuyang, kaguran na tanda giti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintas, period. Saan ka mangarod na pumingpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura, bataw. Ay, saan mo nga ilaya dahi tapangor mo kanya? Tuyang, nasakit dahi ta. Nasakit. Tapno awan makun ko na, maribanang. Umay ko isublay dahi ti malukong mau. Ay, agiyamanak, marituyang. Kas nasaan samot anainawan? Diyan nasangong ininawan, maray. Ay, unay meten akinabisbisay, marituyang. Ay, siyempre, maray. Kayak ko gayam te pomintas. Ay, saan met anasayaat? Numasobra am te pomintas. Tapay asaan anasayaat? Tama baybay am dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapanagbangkag. Isu pa'y ti paglutuam. Kas kada paginawam. Ay, di ka lamasyan mat kan ni badong mo. Asino dagijay kinasaritam, Kapitan? Dagiti karuba da marituyang kan pare badong. Nanayon ang ti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may salaang akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga tao may agreklamo aya. Sakman baray ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamo ka ba daw? Ay, agtugaw ka man pare. Ay, reklamok man ni tuyang ko pare. Ay, uresi ka. Agreklamo mo tin. Wag. Kasanaw. Saan na masangot agluto iti kanin may. Ultimo aginaw. Saan na masangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamo pare. Tapno anda pang ibasarak amang sitakan ni marituyang. No kasaritan pare. Mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas iti pa nag-make up na. Ay, kagura nakit din ibagak daytan paray. Laki day. Apay, kabutang mo paray. Kano si Kapitan? Ay, wanan ya. Ay, itur-turan ko man nga ibagak. Nagpapintasak iti kastaunay, Kapitan. Sakbay nga imayak dito'y barangay house. Ewan nga rin. Talaga napintas ka. Ay, thank you, Kapitan. Si kalaang tinakangagak iti dayta. Napimpintas ka pa kumano, aglinis ka iti arubayan nyo. Mamin ano mula agwalis ngay. Ay, bayam, Kapitan. Agwalis kadagos. Kaya tapno sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Ay imay da nagreklama, Kapitan. Nagreklamo tupay ni Badong, tadi mo kano ilutlutuan. Imay na imbagaday taken ka, Kapitan. Kunak matakasarita ka, amok adenggen na. Sa bagay, pudno da itang imbaga ni Badong ko, Kapitan. Saan adakas ti agpapintas? Amok no anya tituloy ti ibagam, Kapitan. Unaon alapasan dagiti trabaho iti uneg ti balay. Ay, alam mo pala. Amok Kayat kulaang matapumintasak oray bakita kaun. Saanin ang masapol nga agpapintas ka, Mare? Tauray awan make up mo kat napintas ka. Kasta kaday, Kapitan. What? Ay, napimpintas ka kiday no awan make up mo. Tay simple ako na da. Ay na, nagbunga adagos dagiti bulak anateng dito paraangan. Maribanang! Nay, apay marituyang. Itaman pa'y asaan ka anaka make up. Kunamo ngamin ni Kapitan, anapimpintasak ka na no awan make up kaw. Pudnumat ngamin, Maray.
Uray si ka, Maray. Daytang matima ko naam. Ay, wen, Mare. May mayatin natural beauty ako nada. Kastagayam. Ala, awatem da ito'y ipadigokkan ka asidaon, Maray. Ah, nasangumot lang ang tinagluto. Wan, Maray. Kalpasan ang naglinis ak ijay balay kan arubayan, May. Nagluto Tapno saan nagreklamo ni Badong Kaw. Kaun, tapno mapadigwan ka, May. Nagsaya atan, Maray. Ay na to yang. Awan parikot nag-makeup ka. Ngam, nasaysaya at ano kasano ti kinagagat mo nga ag-makeup? Kastamat ti kinagagat mo nga agdalos. Kan, agtrabaho, di tabalay niyo. Ala sigay! Ditan, tinagipusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Entertainment! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotanzo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdingag.